ninyo, mo kay pinakadugay nga nahuman ang mga kasos to sa office. Kay sugod may alauna, nahuman may alas 4. Dugayan yun nahuman. Kadugayan, dihagutan naman doon ba, nabanaw na itong among consultation room, nangutana mga, kinsa may himalikas sa inyong balay. Ning tupag ang kuya. So si Papa yun, sir, saan man imong Papa? Tuas gawa, sir, pasudla. Pasudla imong Papa. Di makalakaw, sir. Gidasuma, dasumi ninyo. Ning abot magaling ko rin. Taga disa to, taga Cortes pa to. Ilang gida. Amarin mo. Ison, yang kon din mo, brad. Wala ko hingan liha, pero imo nakamput on. So, ito po, pag ingon nga, pangayo pa sa ilo, nawasan. Imagine na isa na siya. So, kini din dysfunctional family mga igsoon, piligro na. No nga, kini din nasa tao nga nasa state of mortal sin. Usa gingon sa Biblia, 1 Timoteo 5:6, na gi-example ang byuda. Usa ka byuda nga magpatuyang sa pagpakasala, buhi ang lawas. So, usa ka tao din ang magpatuyang sa pagpakasala, buhi ang lawas, patay ang kalang. Meaning, spiritual death. Way grasya ba? Kaya ang sanctifying grace ay life of the soul. Kung makita sa yawa nga ang imong kalagway grasya, kini sa yun kayo kang buntugon. Kini di ay siya nga mga openings. Kung naanin nimo, mura kag balay nga way kandado, mura kag balay nga way sira, sa yun kang ransakon. Dili tanang tao nga na psychic abilities mayawaan. Pero kung matripingan na siya siyawa, sigurado yun ang mayawaan. Nga naman, mura man siya patay nga may dipinsa. So, muna nga, ang sanctifying grace, mao na itong shield. Mao na itong protection against all evil. Nga naman, nahiusa ko tas Ginoo. So, muna nga, ang sinful lifestyle, usa yun ay ganin. Homosexuality, fornication, no? Ginormalize naman kung sa itong panahon karon ang sala. Murabag, ang giisip kasala sa oras, di na sa ron. Mabitaw na nga kami, makabantay ganito na yung mga kaso, anak na yawaan. Kung way kumpisal ang ginikanan, way kasal ang ginikanan, dili gina na mo i-encourage na mo sa prayer deliverance. Manuman, di yun mulayas ang yawa. Kaya ang mortal sin di ay under ka sa dominion sa yawa, na ka sa kamot sa yawa. Kung saan man mo pagpalaya sa yawa nga under man kaniya, garbuso man ang yawa. Mo na nga, inig-pandong-pandong mo na talimaji, kasi kang dako, naghan ka ipanghikap, inig-pandong mo sa imong kamot, mo ingon itong yawa, hehehehe, mauning kamot, tayo mo gigamit. No? No? Wa pamawa ang baho, oh. Anak ng yawa, isa kamahan. Nag-deliveral siya anak, palahubog kayo ng mana, nangingon na ang yawa, ikaw amahan, kung di ka mahunog hubog-hubog, mubalihin mo. Abi niya, tumot at ito mga ikson, ang iyang papa karon wak na yun maghubog-hubog, napakog yun. Ito yung mo balik, naarabay, 5 na mo kasunod-sunod. Ako ni 5. So mo ito nga, sa una, abi niya mga ikson, nagtuho kung nga kining sala, kung makasa, kas gino-ordinaryo, yung kang makasa, way yawa, taban ba? Kaya ko, gamit o artificial contraceptive. No, ang nita po, katos siya nga babae, tinamit kayo nga naman yung kusgana mo niya. Pag-interview, parang nga, gamit pa ka o artificial contraceptive. O brad, ayuti, pero ako nagitang-tang, nga karong pills na lang. Nga, imo na ba nang itumpisal? Sa, dahil na brad? Wala sa kibog, sa ito? Pero, ano yung tabo? Ipakumpisal pa doon siya kumpisal, nang-react siya. O itong gidaan mo ito sa tip-tip, na itong office sa tip-tip sa una. Pag-deliverance, ng action, o levitate, o bapat, itong hawirin, utaw, gito, na ibaw mo, kini may din ako malimtan yun, na experience. Na ang iyang tiyan, na nawaswas pa nagyang sinina, ang iyang tiyan, duhay mga nangilakra, nga kamot sa mga gagmayng bata. Ngayon ang kras yung tiyan. Muna isa sa mga ngilingig na kasinatian nga, mo na nga, bukal kaya kumuwali against contraceptive. Kaya ako nang na-experience mismo. Laing kaso sa Valencia, implanon. Ang iyang gida, iyang bana, kaya iyang ipadeliverance iyang bana. Pag-prayer siya nga. Mo itong gisod sa consultation room, pagbutang sa tiyan, ano man yung mura mag-react. Pag ingon nga, gamit pagka-contraceptive, ingon ang bana, uprat ka na.
pinito ko no, di-implant. Kani butang dire, pagbutak sa holy water, dire sa iyakan of holy oil, perteng at nakuha ang yung tibok-pukton, murag kamatis na hinog. So, mo na nga, wa ito mauli kung wa niya ipatangtang yung implant. So, mao na mga igsoon, nga sa una, nagtuo ko nga igo rana sa rana, way yawa taban na adi ay. Tungod aning exorcism, ang deliverance may igsoon, kining atong pagtuong katoliko, dili ra na kay tuo-tuo, perting tuuha so. Unsa ka tinuod ang atong pagtuo. Kay ana man mo ma-prove nga ang atong Ginoo buhi, unya ang yawa po buhi po. So mo na nga perting ninduta nga kamatuoran, nga perting ninduta ang gugma sa Ginoo nga iyang ipadayag sa atong simbahan. No mo na nga hinaot unta kining mga butanga ang solusyon ani mubalik kita sa grasya sa Ginoo. Walay instant healing. Abi yung mga igsoon, nganong i-allow sa Ginoo nga ang tao maka-experience of demonic attack kay ang tuyo sa Ginoo na conversion. Kung why kabakuhan, why kaayuhan. Okay. Kung gusto ka na mubiya, yawa yan mo. Nora na. Ang atong oras, kuha na magpilang takot pa. 4 minutes na lang. No? Thrilling na kayo. Kung nasunod, ato na pong i-explain sa pagsa. Nagdakan patag-anay nga makapunan. Kani ka ng third ay, anay na ito nang i-explain. Makatapang ta. Kaya kitang mga safety God, mga chismusok, mga chismusa na sa pulong sa Ginoo, mga nang dali na kayo mukatay ng impormasyon kabahay Ginoo. No na nga i-appeal na to ni dire sa atong klase pagtuon sa demonology kay muadto tas mga isla atos sa mga bukid-bukid na may ninaghan dito makawali ta kaya naatay bukat nga ebidensya kung sa kung naay mag-react naay opisina naay bawat asa sila pagtuon kay peligro man gud mga pare magwali nga di mo do patuto sa uguulon pud mo dipot mo ampo di mo balik yung nagagolaryo karon salamat nga na-establish sa diocese nga gani atong Lunes pinakakanindot nga experience kay mga bag-o nga exorcist ning perform yun kasuway na sila ba? Maunang purma dahil mayawa no? Nakasuway mo pasalamat nga gidugangan sa atong obispo ang atong daghang exorcist usahay ang mga tao lagi sa Darwin may pangitaon kay di ito ko mo abroad o California ba o di ko mahikap ni Padre Darwin kung maglain paminaw fanaticism fanatic so na yung magbantay ka pasok mo ko nga hindi sa lang takutog kay bro kamay na po ang time iwaso na lang ito sunod bro pangayog pasaylo sa imong anak. Kaya di man mawa ang imong pagkamahan o paubos ka. Di ba, Brad? Pagkuman niya, hinilangkay. At ang mga kauban sa team, kahit hina ko kapil, mura mas lagay MMK. Hinilangkay doon, mo ito nga, tungkol sa nawasan, naulian. Ya, Brad, di ba ang imong papa, nakalakaw na karon? Di ba? Nakalakaw. Di ba ito, gidasungan to ninyo? Natinga ko kay pagbalik, kay Itcha-Itcha, nagmula. Ingana ka, grabe ang power sa forgiveness. No? Kanang, yes, Regent, ML. Na ako'y unang kaso, taga San Isidro, bata, grade 6. ML, way lain, ML region. Ikaduha, taga Cortez, pag-upa. 21 anyos na poses tungkol sa ML. Tingaw kay pag-prayer ni Padre, tingit pa niya, open ba imong third eye? Di man Brad, naapag kayo mga involvement, yan, tigsimba mo, kung saan may imong trabaho, kung saan may imong, sige naman doon, nag-ML Brad, nag-inahan. Kabantay mo, ano yung mga na-addict sa Mobile Legends, iba mautro ang kinaiya. Hindi na masuko. Mautro ang kinaiya. So madugay o madali, o resulta, gina. Tanawa ra, ang Mobile Legend, di ba, demonic ang iyang karakter? Oo nga. Mga Aldos. Nagtuo manggunta nga duwa-duwa ra na. Kung saan yawa, kay di man mag-chok-chok. Magkautang gani kag kalipay sa yawa, paninglan yung kakasakit. No, Beelzebul, di ba? Mga
Nego ka ba? Sorry eh. So nga siya, Brad. Kung pistol na, no? Kuha na, biyai kita. Ay, Diba? umong naman ang itong karoon. Kana kung tanaw ka pornography. Mo na siya. Ato na lang tiwason ng inyong mga pangutana puhon. Kay ang akong time, hapot naman. O din lang ako to, pero salamat kung mayong gabi. Okay, daghang salamat. Brother Sherwin Pagot sa ato ang spiritual warfare na topic karon. Pagpaka pagod si Brother Sherwin Pagot. So karon, kumusta man ang tanan? Ready na ba sa main topic? Ready na, di pa? Atong gihangyo di ay sa ato ang mga naa sa likod, no? Nasuryahan nga kana kung mahimo magbikay ta na magkukabindot ang lain diha ang lain magsurya diri, no? Sangay. Kana maminaw jud ta Bisaya ni. Sunod din sa ni gapon. So before ta mo start sa ato ang second nga topic, as usual na nadyo tayo energizer na wala sundan panyagi. So ginagawa sa Tiga ka sa asawa ka. Nagdamay mga pakot. Tagabalilihan. Eh. Kadao. Bro, ikaw to gahapon Okay, to sir, sa sir, Valencia. siya tayo. Dito, Ito gahapon. rin kagapon. Oo. Gahapon, gahapon. May matod pa sa science, kabantay mo mag-exercise mo. Kasi nga ni mo, Brad. Brad, Sherwin, bro. Sherwin Pakpak. Sherwin, ano, Brad? Paskil, Kasi Stiliore. na o ka na mag-exercise na mag-uon. Oo. Ang atong ulo, ma-exercise. Okay? YKJ, so tanan manayaw. Parang simula na ni o sa tanan. Mga O Maria Reyna sa Pilipinas, analiti kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo ug ang